mga yam-yam kini alang sa mga malditang kahera, sales lady, window personnel, o front desk ang atong tubag, undang oy, uyamot maluluyon nga kapalaran, hatagi og leksyon ning mga malditang nilalang, aron mo tagam ug mahibalong mo lugar sa ilang batasan nga walay giganahan ang atong tubag. Undang oy, mga trabahante nga wala kapuntuhi, magminaldita, murag si kinsa, murag maoy tag-iya, maikog ta, te. Ikaw na ang atong tubag. Undang oy, og pangutan-on gamudok ang naong, lami kaayong dagpason, og dili palang sala ang manakit, ay te, dugay ratikaw nga gikit-kit ang atong tubag. Undang oy, naapoy pangutan-on, daw lugos mo tubag, gahilom ra, murag walay tawong nakita, unta maamang nalang ka, para mirisi sa imuha ang atong tubag. Undang oy, ang uban og imong duulon kay imong pangutan-on, gapamundak ang naong raba, murag isdang balanak, ang kilay gakampat, make-up gahibat, naapay lipstick nga gasalapat ang atong tubag. Undang oy, mga sales lady nga dili kaatimanon, kay imong hitsura pobrehon, dili gyud ka entertainon, pero makitag datoon, matarantar intawon, minatay mang katioy, ako'y gihilasan nimo, mura kag wala ni agi og pasmo ang atong tubag. Undang oy, mga sales lady nga masuko og ikaw mamili, ingnon pa ka, og dili ka mopalit, ayaw bungkaga, gravy siya. Ikaw na te, lamit ka ikawiktan para ka makamata ang atong tubag. Undang oy, mga sobra ka istrikta, nalibog lang gani ka, or dili ka sure, or nagduha-duha ka, insultuhon dayon ka, murabag wala nangita og kwarta, overconfident kaayo nga mga istorya, hinay-hinay lang te, kay basin og makatiming kag mas mangtas pa sa imuha ang imong trabaho, ug sa imong trabaho maimpas ka ang atong tubag. Undang oy, kamong murag si kinsa, ayuhag huna-huna, ug ang imong pag-akatar sa customer maayo ba, ayaw palabi sa batasan nga iro na, kay dili tanang adlaw imuha, kay ang balos kas ara, magmahay gyud ka ang atong tubag. Undang oy, og imong trabaho muatubang og tawo, dapat flexible ka ug taas ang imong pasensya para dili ka madisgrasya, kaysa magminaldita ka sa imong customer, akatara kay giswildoan ka anang posisyona, pagbaton og kaikog sa kompanya nga gaswildo sa imuha ang atong tubag. Undang oy, pamalandong sa atong pagpanarbaho, atong likayan ang pagpanginsulto, og dili magpili sa tawo nga atong hatagan og serbisyo, dili ta magpili sa tawo nga atong akataron og entertinon, misan unsa pa man ang imong batasan, ayaw ka nag-ipakita sa uban, labi na sulod sa trabahoan, timan ikaw giswildoan para muhatag og maayong pagpanerbisyo ngadto sa uban. Puna ang imong kasing-kasing sa gugma, aron sa matag adlaw sa imong pagpanarbaho, malipayon ka ang atong tubag. Undang oy. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And
and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.